Hi, hello. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, before we proceed to our vlog, karon is don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, May Spy. So karon guys, nami karon diri sa bay sa igsoon sa akong bana kay diri daw mi papuyon sa ilang kamalig sa likod. So mao nilang bay guys. So wala na kay tao ni kay wala na kay silang puyo aning baya. And then mao niya mong apuyan guys. Kari sa likod. Wait. Kana guys. Simple na kayo guys. Then gamay ra at least na mapuyan. So mo na akong bana og akong anak guys. So diya sad si BBL guys, Baby Maven. Hello, gakuyog-kuyog sa akong batang gamay. So mo to sa karon sa atong bay guys kay manghilot. So tanag. Lulubuhog. Kari ba kanoy daan ba? Kanawi daan ba? Daan na ra isa pa ay susud ang ay susud ibutang ang kuan sin kay adto mandapit ang katre. Dili man diyan ni kuda ato man ditong likod pa ni. Yeah. Ganto. Ayo lagi ato kalisod ni bata. Ang lisod man. Ari na tapaki likod ba jakaw nuwi. Wa po kay bundol gidano. Naday ko ano. Sa babaw mo na kay matino. Agad. Kilip. So mo ni mo kwarto guys. Akong bana sa puton. Bana sa puton. Gwapo man. Isud sako. Gwapo man. Gwapo. Kuha ka tapuan kita. Tatilyo be. Mo ni amo kwarto guys. Yes, kamay ra but importante na may katugan, na may kahigdaan. So mapiska raman niyo, papiska yun. Charot. Hello, Anday. Asa mo? Okay. Kuha daw sila mantilyo guys. So, hindi may karoon na ni guys kay manghinlo me then by tomorrow is ani na may balhin og puyo. So, temporary sa lang ni kay wala pa may kwarta ipa-piskay ani so mapiska na lagi ni puhon. Di ba Anday? Ha? Di ba Anday? And then diri sa likod guys is uy nalubat ako cellphone. Then nag CR nag-agas ang tubig. So nipapaw na to Anday. Wait lang guys. So kani guys mo ni among banggira. Then ani sala na mo. And then abuhan. So mapiskay ra ni pohon. If nanay kwarta. Sa mong dapat ayuhon nun guys is kana kay nasudlan og lapok. Then og magbaha masudlan og lapok ng kwarto. So tuwa panahon pa akong bana og mantelyo and then kanang bundol ni Banday. Hi. Hi, hello. So mo to guys. So ari sa pasagaw sa mong isuroy kung sa repeto sa ibo sa gawas. So tara. So daghan mo pong silingan diri guys. Hindi naman po as in mingaw. Saling.
So mo ni lambay sa ikso sa kumbana guys, mo ni ang likod. Kalabo. Kalabuan. So, adjud ga palibak ang tubig guys. So, karon gud kay gauwan. And then, ang tubig sa uwan is nisud diri sa kwarto. Mao nang arang baha. So, mao ni ang tarungan namo karon para sa sunod nga mauwan din na masudlan among kwarto. So, karon mga guys is kanang baya is wala na kayo na puy inila kay syempre ang son ni Kevin si Lara sa iyang anak, and then ang iyang bana manggod is nagtrabaho, and then og si Lara ani is mahadlok sila og si Lara mapuyo mo to dito na lang sila tagdaan sa ilang tindahan kaya naman sila tindahan dito sa unahan ragudpudan. So mo nang ningon ay son ni Kevin nga bili na lang niyo papuyon kay labon walay gapuyo ang ilang kamalay sa likod. Actually guys, kanang dili mo gani kamalay, kanang budigan is nila sa una, budiga sa I think sa mga humay. So karon kay wala na nila butay ng mga humay kay ato ni Agi is na sila bisita, and then ang mabisita dito sa lang bagi paigda, and then sila dinhi sila higda. So mo to guys, kay ayon ang pud sa yang banan ni kamaliga sa motong diri na lang nagitapuyo nga akong man si baby Maven, akong dalagang daagan. So more to guys, and then see you in my next vlog, and then i-update lang tamo ko kung saan na ipangitabo ano yung mga puyan ka. So bye bye.